Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Kay inigabot unya sa gikatakdang panahon, maimo ang way kinutuban nga kinabuhi ug mahibalik ka sa imong pagkabatanon. Sir, Kuwang ka sa pagtuo nga mahitabo gyud ang gipanulti ko karon Manoy. nahibaw ko nga matinudaan nun ka. Apan dili mo kontrolado ang mga katigalahang panghitabo sa imong palibot. Ipasalig ko nimo. Putian ko ikaw. Kumusta naman na ito si Marcelo? Oh. Ano bang nangutana ka man bahin niya, ha? Manoy Vitaliano. Tingali nakalimot ka na. Nga ako ang buhing saksi sa diyang misod siyang lawas ang espiritu ni Samyasa. Ayaw magpatagag ukap na ng baba mo. Nalimot ka na yun ay Sir Maynard. Anghel si Samyasa. Gami ka na og sa kalibutan libuan kakatuiga na ang langabay. Sama siya kanila ni Azazel og ni Arakil. Sa dito pa sila sa langit. Mga magugubat nga anghel sila sa Diyos. Apan sa dihang nanaog sila sa kalibutan og nagtagbaw sa pagpakasa. Gitawag na sila og mga demonyo. Nanamastamas kaya sa balaang mga anghel nga langit nun. Mga sinilutan sila. Ginapos sa nagbagang mga kadina og nagpaabot sa katapusang paghukom. Bakuya ka nang ipanulti mo, tiguang! Bakuya! Alaot ka, nigaboto niya sa katapusang mga adlaw. Alaot ka sa tanang alaot, Sir Maynard. Mapangahason nga tiguang! Nalipay ko sa nakita ko nga kasuod karon nilang Krisha ug Brina na. Bilibid kay ko sa na-develop nilang friendship. Talagsaon na kayo. Unya di ko musuod sa anay mo tangan nilang private room. Tawagod sa day na ako sa by Darwin. Hello, Bay Jumari. Kumusta man mo diha ni Ashing? Okay rin, Bay. Si Asing tos kwarto lang ni Krisya. Huwag ako, sa atong i-okuparan. Pakyas na sa tong giplano nga mamauli unta sa syudad aning adlaw na. Saan nga gipakalitan ta tong maong trahedya. Ay, okay na, Bay. Sabot ako, Bay Jumari. Salamat, Bay Darwin. Sila si Krisya ug Brina din sa ospital. Musta sila? Asing, Nang tayo sila? may higayon pa mo si Darwin aron makalingkawa sa posibleng mahitabo ato sa pagsubang sa blood moon o niya gabi. Nang, Lakaw, so tiyas Darwin, ingnang mamauli na mo pag-una, pag-commute mo. Dahil kang biyahe sa bus paingon sa syudad, pamauli mo. nang tayo sila, dili mahimo nga mobiya lang mi dinhi samtang mahabilin sila si Krisha ug Jo Marie. Ako na mo'y nag-awhag ni mo Asing. Kumbinsiras si Darwin nga mo padayon og larga palik sa syudad. Tapa may biyahe sa bus ay hangtod niya nga alas 8 gabi. Eh, di ko Basta kay, di ko magnora og biya din sa Latira. Gisultihan naman sa dako siya bahin ana pero may insister man kid siya nga mas maayo gid kunong mobiya na lang kuno ta pag-una aron malikayan ang pagsubang sa blood moon nga unya nang gabi mahitabo. Di ko na sa bita ko, anak. Pero, di ko biya ko nga. Was na si Bay Jumari ug Krisya. Ano na? Kadiyot sa nanawag si Krisha. Tubagon sa nako kadiyot lang. Hello? Krisha? Ashing, paingon na rin pang magkati Panihapon mo hawag sa si Darwin. Og ayaw gid mo pagpanggawas diha, bisag unsay mahitabo. Paabutan ninyo nga mubuntag. Oo, Krisha. Ikaw, sa imong hinahuna, nga naman kit ka niya, Ashing?
Murag yun ay kusgan kaayong elemento nga nipugong aron dili kita makapauli sa syudad. Murag doon na gyud dili maayong mahitabo, Krisha. Ashing, sulti higit si Darwin sa akong giingon ha. O, Krisha, niya magana siya din karon uban ako. Og nabati sad niya kay naka-loudspeaker kining atong panagsulti karon. Itodol niyang imong phone, please. Magkigsulti ko. Ah, kadiyo ta. Darwin, si Krisha oh. Hello, Krisha! Alas 9 na pasado sa gabi. Kanindot nga tan-awon sa kalangitan na nipatimaw ng takdol nga buwan o labihang puwa. Nahanaw ang magandag nga nakasalimbong ini. Ang kawanangan, murag yung gitina sa kolor dugo. Tungod kay napoto sa kolor nga puwa. Ang mga ero, naglumbaan na nas pag-uwang. Oras na sad aron dagkutan ang dagkong kandila sa dakong altar sa Ribolto sa Talahoro. Ngi, sorry. Laing paminaw na yun sa mga uwang si Rosing. Ikatog na tuog sa'yo ang gibatit ang kahadlok, Darwin. Sige na, lakaw lang ito sa kwarto ninyong Jumari. Katog na. Ay, nagkumagawas nila eh. Ano lang ko din matug? Aron sa nakikauban ba? Kaya usa. Lo, di na pwede, uy. Dili maayong mag-uban taso sa kakwarto, Darwin. Sorry, gid kaayo. Ay, konservative sa di mo asing eh. Lakaw na, katog na dito. Kay ikatog ko sa ding kahadlok ang gibati na ko diri. Happy na alas 10 sa gabi. Ano lang ako din sa labi ng ospital. Magpalabay sa oras. Si Bay Darwin. Akong ko na ron masahiran ako og unsa na kahimtang nila karon dito sa Karambay. Di man makontak. Nganong ka? Baguhir sab kong nahuman og kontak ni Ashing. Usap na ko siya makontak. Hala, basi nagway signal karon dito sa Karaambay sa mga Benavides? Nagduda bitaw ko nga way signal karon dito sa maong area. May langgit untak dili sila magkawas. Today. Ugma, makompleto naman ang tanan ninyong mga laboratory. Basin og sa sunod adlaw, madayon na kita sa pagpauli nga to sa syudad, Krisha. O, Jumari, hinaot pa unta. Mamingaw na gid unya ko kung mamauli na mo. Uman ka ni. Uban na lagi na mo sa syudad, Prena. Biyain ang imong malditang iyaan. Kalain bing paminaw sa mga uwang si Iro eh. Diyos ko yung taon. Usap kayo mga pangitabo usod ng gabi una. Hula, may naglagubos pikas kwarto. Bahala na. Di ko magawas. Di ko mga blisputan. Bahala ni. Kalain paminaw na arong kanina nga naguyon sa saog. Pero magday ko dinadyo. Kinuha ko. Huwag ko makasapot sa mapangitabo karong gabi una. Sok. Katang bunga may wulso di kwarto. Mangtas, may nagbitay nga kanina ang duha niya kamakabot. Gino ko, tao ka ni Montiyo. Dino nagisulti at tiguwang sa may simbahan nga may tao din nga kasi-kasing iya sa ni Montiyo. Pingo sa plas maglako. Ayaw! Ayaw! Ayaw ha! Ayaw! Ayaw! Diha kalas emone mo tanganda ka. Saksihi ang mga ritual nga akong pagabuhaton at ubangan sa dakong Ribolto sa Talahoron. Wamane nameno ka akong Talahoron. Wamane nameno ka. Wala ka pa rin ang alak. Ang alak ka akong Talahoron. Ang alak ka! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!